Usa sa mga good news po karong buntaga. Lang balik na sa linya. Okay, Tel, good morning. Unsay imong report? Kapag maikno karon mga panahon na ang turnover ceremony sa concreting of Malalag Ibo Road diri sa Malalag, Davao del Sur. So ang kining sa atong signal di ba sapa sa kwan program Okay ra. Klaro okay. kayo, klaro. So karon mga panahon na nagsugod ang pag-blessing, no? Nag-blessing pa karon diri sa may Malalag, no? So atong nasayran nga ang maong proyekto nagkantidad ini og 43 million 800 yes 43 kapin 43 million na ang gitak-on sa kalsada 2.65 kilometers. 2.65. So ang kini nga source of fund ni nga maong programa kini nga proyekto gikan kini sa CMGP. The road repair, rehabilitation and improvement sa mo siya ang CMGP. Gikan ni siya sa national nga pondo. Makabuot lamang ang maong programa, makuha lamang ang maong programa kung ang administrasyon magkugi. So pinagi sa administrasyon ni Governor Douglas Duro Cagas nahimong posible kining tanan. So ang effort sa province ining maong proyekto mao ang pag-implementar, pag-subay, pag-monitor sa saktong proseso sa paghimo nini. So kayamduman nga bago giinagurahan nato nino wala pa toy COVID apan karon nahatagan na gyud og katumanan. So ang madungog nato karon na diri karon dai Mike si Malalag Mayor Valtan, no? Napo diri karon ang ato ang provincial director sa DILG nga si Ma'am Nika Magtulis. Siyempre ang ni Grace ni nga maong programa karon turnover ceremony mo si Governor Douglas Duro Cagas na siya diri karon. Mga residente kay pila man guni ka barangay ang maagian ni nga maong project karon. Okay. Mo nang ako ang ilang kalipay nga karon nindot lagi kung hilagway nato ang dalan. Nindot kaayo ang dalan unlike before sa katong groundbreaking nga kita mismo pod ang nag-cover. Grabe ka batuon, grabe ka guba. Apan ining higayon na nindot na jud kaayo makita na itong ipahigayon nga paghulagway no kay nata diri karon sa pag-document ini nga maong project. So Mike, mohatag-tag update on niya kay ongoing pa man diri karon nangadrik pa no or nagampo pa na hamubo nga misa aron nga panalanginan kining karsada karon na adiri. Tel. Yes, go ahead. Possible na ko Tel, no? Asaw nagsugod ang concreting o asa padulong? Ibo Road. Ibo Road. Ibo Road din siya. Okay. Okay, Malalaga, Davao del Sur. Oo. Ay, na lang, mag-interview na lang sa presidente dere. Sige daw kung pila ka barangay maagian. Ano ang saksyon? So, ang interview ng taglain ng thank you. Okay, interview taglain Mike para masayran na to, no? Dara. Pilian lang wala nagampo ha. Yes, Mike, mangita ta diri ka nang kuan. Dara, kita atay. Kana wala Ay, nagampo. ma'am, taga-asa diri mo, ma'am? Diri mo? Sa nga barangay? Bulacan. Okay, Bulacan. so si ma'am, sige pa, live sa karon sa Charm Radio, ma'am. So, kasi ka na itong pangalan, ma'am? Risa R. Heverola, Kagawad. Ay, si Barangay Kagawad, Mona Lisa sa Barangay Bulacan. So, Mike, kay si Kagawad, mismo ato ang na-interview karon. So, ba na to si Mike nakuha sa Charm Radio. So, bota sayo dito mga katauhan karon mga panahon na kung asa nagsugod ang dalan nga turnover karon og asa taman. Ako may balaan ma'am diri sa crossing Lida pa kuan diri paingon sa Bulacan kanang cemetery gani ma'am wala ko ka pila ni ka kilometer. Tel, pila ka barangay maagian? Bulacan ma'am boundary ni siya. Pila ka barangay? Ang Ibo ma'am pero wala ni nabot sa Ibo. Bulacan o poblasyon. Nasakop, boundary ni siya, ma'am. Yang makakuan ani nga mga sa Pito, Ibo. Kana na nga kuan barangay makaagi diri. So, Mike, no, klaro kayo no nga ang kining kalsada ikan sa barangay Bulacan paingon sa barangay Poblasyon. Tapos ang mga giday niini daghang barangay na barangay Ibo, sa barangay Pito. Tagansoli, Pito. Tagansoli. So, Kagawad pahulagway nato ni Kagawad kung unsay dagan unsay sitwasyon sa kalsada sa una nga wala pa na simento.
Sa una, ma'am, sa wala pa ni na siminto, lubak-lubak kini siya, nga abog, na lisod kay agian. Pero karon kaluoy sa Ginoo, uban sa ni Mayor Baltan o ni Gobernador Cagas, hindot na kay agian ang kalsada karon. Presentable ni jud kay ma'am. Okay. Ma'am, kanang mga slide, mga pamos. Labi na kanang ngit-ngit po diri, ma'am. Ang kulang yun diri, suga na po. Kanang mga solar unta. Among ihangyo, kung maluoy lang sigo, butangan na po ng solar. Suga para wala kayo dyan madisgrasya. So, kabang may payo na lang nakamdamin sa si Kagawad karong panahon na kung sa iyang gibati mismo nga mo residente o sa barangay Bulacan Malalag. Mensahe Okay. na to. Nalipay dyo ko, ma'am, nga nahumarag yun yung projika kay daghan kaayong mga makabenepisyo diri. Labi na panahon sa kalag-kalag. Okay na kaya ang kalsada. Tapos, pasalamat yun mi nga na naksyonan dayon ni diri dapita kay daghan jud kay makabenepisyo diri nga dalan. Salamat Okay. kayo. Kasi pangalan ni Kagawad Tel. Kagawad Mona Lisa Heberola. Mona Lisa Heberola. O, sa barangay Bulacan Malalag may siya daw daw tour. Okay, balikan na to si Maristel Ngoho na karon nanukad diya sa may Malalag para sa gipahigayong turnover ceremony sa kalsada. Balikin na gud kay wa pa nato na kuha ang amount. Hello, Tel. Hello. Yes, Tel, nabalik pila na? gani ka kwantel, kilometro na o nya pilay kantidad? 2.66 kilometers. Ah? 2.66 kilometers. 2.66 kilometers Oo, amount. nagkantidad kini og 43 million 43 million 812,000 812,606 606.51. 0.51. Oo. Okay. Tel, So, asa Mike, no? dapita gipahigayon karon ang seremonya? Diri gud mismo sa entrada sa karsada, no, diri sa barangay Bulacan ni siya. Kung atong ihulagway gikan siya sa highway. Mm. So dayon pa sulod. So Mm-mm. makita na daplin mga ang mga sakyanan, makita nila karon nga adunay activity diri. Makita pod ang nindot kaayo nga karsada. Kumusta man klima sa panahon diya kay diri sa Digos, uwan-uwan man taligsik. Walay taligsik diri, Mike. Apan medyo alom-om ang kalangitan. I see. Okay. So, kumusta po ang mga tao karon diha, Tel, ang minimum ang health protocol patuman gihapon diha? Yes, Mike, di gid mahimo nga dili mapatuman ang minimum public health protocol, no, kay ang preparasyon man gud before nag-start ang program gihan-ay ng daan ang mga bangko naka-distansya na siya base sa guidelines sa lakip na usab ang atong mga kaigsunan. Syempre suot pud og kaning face mask o face shield. So man ang sitwasyon diri karon. So, So, naadya may si Governor Cagas, si Mayor Yes. Baltan, nabay mga board Yes. members na siplatan ni mo diha ron, ma'am? Wala ko'y nakita nga Okay. board member. So mga barangay officials sa kada iyang barangay diri, no, nga makabenepisyo niining maong programa na po diri karon, barangay Bulacan, barangay Poblasyon, Ibo, na po diri karon. So walang nato na ilhaning uban, no. Siguro ubang mga barangay nga moagi diri sa maong kalsada na po diri karon. So ang tao di po kayo ng daghan. Ubay-ubay usab pero natuman na ang distancing karong panahon na. So nining higayon na giampo nato nga ang sa mga kaigsoon natong Katoliko ang amahan namo hindi pag ampo no nga magihan ang mga motorista nga moagi niini nga walay mga katulian kay kani adto manggod matod pa sa interview ni Kagawad nga naay mga maslide. Og dagiti na interview sa una diri nga pa ni nasugdan groundbreaking nga estudyante to nga bisik-bisikan daw sila ba maagi na ban baklay pa yung eskwela na piskan gumikan kay guba ang dalan, naay mga lubak-lubak, may mga tubig labi nag mag-ulan napan karon makita gyud nato nga grabe gid kanindot ang dalan karong panahon nga nasiminto na. Tama. So, merry kay ang Christmas nila Rontel kay mo na sayo nga pinaskuhan. Yes, Liman Mike, mo no, na. so sayod ni nga pinaskuhan, marag dream come true ni para sa ilaha kay imagine mo na nga only in Cagas administration na tubag og na tuman ang ilang request nga masiminto ang ilang dalan. So, asa ka mo maniud to ron? Ila mayor mo maniud to? Ha?
Kaubang mic naman ni Ita ani kaubang mic kay maniid nagbalon ta. man pud ta. Grabe di ba? Sige, Tel, salamat kay sa imong report. Ma'am Okay, so Maristel. Yes, kabang Mike no, Sir Mike kauban nato diri karon si atong kaubanan sa buha si Warren Abalie, si Dundon Rodilla, si Zidane Franz Delgado. At syempre at your service, Maristel Sabado mo. So temporary ta manamilit kabang Mike no hatag tag-update unya kalabutan sa pangayon nato mga mensahe no ang reaction impression sa mga residente diri dapita nga nakabenepisyo sa maong dalan. So temporary ta nga manamilit kini si Maristel Sabado mo reporting live. Daghang salamat, Maristel Ngoho sa imong balita. Kantidad sa 43.8 million, 2.66 kilometers na road concreting ang gi-turnover karon ni Governor Douglas Cagas ang atong provincial governor. Kauban ang atong mayor sa Malalag, Peter Valentin or Mayor Valtan ang maong hataas nya kalsada nga tubag sa damgo o sayo nga pinaskuhan sa mga residente. Daghan nga mga barangay din ang naa ang nalipay. Base sa pag-interview kang Mona Lisa Hiberola sa ang kagawad sa may Bulacan ba na? Dako kayang ilang kalipay din ang naa kang Governor Cagas o kang Mayor Valtan kay natuman ng ilang gipangandoy. Kisa bagot tahoy di malipay masiminto ang dalan oy. Kisa may tarong nga tao nga og simintohon imong dalan masuko. Di ba? Sulipay ginatanan. Daghan ang mga opisyales sa barangay, sama sa barangay Pito, barangay Ibo, barangay Tagadsuli, di sa Malalag, ang mitambong karong adlaw, karong mga orasa sa gipahigayon niya turnover kay sila mismo makabenepisyo man anang kalsadaha. Di ba? So, akong ikasulti sa inyo din ha, congratulations og Merry Christmas kay dili tiaw ng inyong nadawat karon 2.66 kilometers, 43.8 million nga kalsada para kaninyo.